Gikondinar karon sa Island Rescue Organization IRO ang giingong nahitabong massive poisoning sa mga iro sud sa usa ka subdivision sa Nakbayan sa Naga. Kini ang gibutyag sa presidente sa IRO nga si Annelyn Aispuro dihang nahinabi sa My TV Cebu kaganiha. Matod ni Aispuro nga base sa ilang pakisusi, giingong maabot sa 50 ka mga iro ang hiluan sa naasoyng subdivision. Mga concerned citizen o pipila ka mga homeowners sa naasoyng subdivision ang mitaho ngadto sa ilang buhatan kalabot sa hitabong pagpanghilo sa mga iro. Gihulagway ni Aispuro nga dili makiangayon ang pagpanghilo sa mga iro sa subdivision bisan unsa pa ang posibleng rason niini. Adunay mga taho nga nadawat ang ilang buhatan nga posibleng gipanghiluan ang mga iro gumikan sa kadaghang laog nga mga iro sa lugar. Gawas niini, naapil usabog hilo ang ubang mga iro sa subdivision. Hinungdan nga mialma ang pipila ka mga homeowners nga mga dog lover. Subling gipanduman ni Aispuro ang publiko nga ang mga mananap hilabi na ang mga iro protektado ubos sa Animal Welfare Act. Dili usab sulbad ang pagpanghilo sa mga iro aron masulbad ang suliran sa mga laog nga iro. Gani gidili ang pag-impound niini sa subdivision. Gumikan kay bugtong ang local government unit kun LGU lang mao'y adunay katungod sa pagpanakop niini. Kahit strays pa yan, yung mga dogs and cats na yan, wala tayong karapatan manghilo. Okay? Ngayon, kung sabi nila nuisance yung mga iro doon sa subdivision, siguro mapag-usapan within the community ano ang pwede gawin para malimit yung mga dogs doon, no? Kasi ang alam ko, open pala yon, hindi pa siya naka-fence. So, hindi mo talaga ma-prevent yung aso na papasok, di ba? So, hindi talaga. So, hindi mo rin ma-identify kung yan ba ay own dogs, yung may-ari ba yan ay homeowners doon o stray dogs na pumasok doon sa subdivision. Gumikan sa hitabo, plano karon sa IRO nga pasakan og tukmang kaso ang nagpaluyo sa pagpanghilo sa mga iro sa naasoyng subdivision. Buot sa IRO nga dunay gimanubag sa hitabo aron di na kini masubli pa o baka sundon sa uban. Base sa kuha sa CCTV sa subdivision nga ila nakita pinaagi sa abag sa City of Naga Police Station, usa ka nagmotorsiklo ang mihatag og hilo sa mga iro. Nahinabi na niya matud pa ang usa ka maintenance staff sa subdivision apan giingong wa kini kasayuran sa hitabo. Gawas nga siya ang gisugo pagpalubong sa mga namatay nga iro. Usa sa laing gikahibud nga ni Aispuro mousab nga bag-o na ang security agency nga nagbantay sa subdivision dihang ila kining gibisita alang unta sa ilang pakisusi mahitungod sa hitabo. Dapat sa side ng Casamira, nag-meeting sila ng maayos nga hindi pupunta doon sa part na magkaroon ng animal cruelty. Okay. O ayan, kasi ngayon nag-viral. So parang hindi na nila matakpan yan kung ang issue na yan kasi masyado na siyang viral. 'Di ba? Naglagot na ang mga taga Casamira nga homeowners doon. Naglagot na gid sila. Siyempre, akala nila safe yung place nila kasi pet-friendly daw. O kaya, yun di ba tayo, pag kumuha tayo ng place, yun ang una natin tanongin ko, pet-friendly ba yung condo na yan? Pet-friendly ba yung subdivision? Ngayon pala hindi. Aron kalikayan ang susamang insidente sa umaabot, gikatak ng upahigayon og seminar ang IRO sa maong subdivision alang sa mga nag-iya og iro aron mahimo silang responsableng mga pet owner. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.